Ang mga kaigsuonan kana bitaw magampo bitaw ta siguruhon nato og asa yun naka-address ang atong pagampo tungod kay kung wrong address dili man gud na siya maabot didto sa nahingtungdan. Nag-ingon bitaw diri sa Matthew 6:9, ingna hinuon niini pagampo, amahan namo nga anaa sa langit, balaanon ang imong ngalan, maghari ka kanamo ug tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta sama nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw, ug pasayloon kami sa among mga sala sama nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa pagsulay, luwas sa hinuon kami gikan sa dautan, kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ingon ana nga mga pagampo mo na gitudlo sa ato, dili tong lahi ang gitawag diri amahan ko, mao na atong Dios, ug lahi na nga gitawag nga nagampo ka, dili na to maabot sa Ginoo. So maura to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.